Ikaw ba, pirmi kabalaka, pirmi mag-uol, o pirmi galikay og tawo? Posible nga ikaw nakasinati og krisis sa imong mental health. Ang COVID-19 pandemic nagresulta nga kadaghanan nato nagsigi nagpundo sa balay ug nahimong limitado ang atong pakihalubilo sa ubang tawo. Ang imong pagpaangay ani nga lifestyle, pagmanage sa kahadlok nga basig matakdan kas virus ug pagkabalaka para sa imong pamilya nagahatag og negatibong epekto sa imong mental health. Ang mental health mao ni ang imong emosyon, imong pamutok ug ang imong pakihalubilo sa ubang tawo. Hinahanglan makamatngon ka nga ikaw naa sa estado sa krisis sa mental health aron ikaw makapangitag paagi nga makagawas niini. Kung ang krisis sa mental health mo grabe, naay posibilidad nga ikaw makasakit sa imong kaugalingon, sa imong pamilya o sa ubang tao. Aron ikaw dili madayonon nga makasakit, mahimo nga pungan ang krisis sa mental health sa dali nga panahon. Sa kani nga video, maghatag kog tips aron mapugnan ang krisis sa mental health sa karon nga panahon nga pandemya sa COVID-19. Una, paggama og routine aron di ka malibog kung unsa imong gamon. Sample routine nga makatabang nimo, mag-exercise. Pagkaon og sakto sa saktong oras. Mugahin og oras sa trabaho o sa pagpahuway. Ikadua, minusan ang sige pagtanaw og balita. Minusi ang sige pagtanaw og balita nga makabalaka o maka-stress kanimo. Sulay tanaw og balita kausa or ikadua sa usa ka adlaw. Ikatulo, pakihalubilo sa imong pamilya, amigo o amiga. Pag-anad jud nga makihalubilo ka sa mga tao nga importante kanimo. Kung dili mahimo nga physical kang makikita, pwede nimo silang tawagan sa imong cellphone pinaagi sa internet o cellphone load. Ikaw ba, likayi ang pag-inom o pagsuyop og droga. Mahimong i-limit ang imong pag-inom-inom o ayaw na lang yun pag-inom. Kung ikaw na ay problema na balaka o gilaayan, ang pag-inom o pagsuyop og droga dili mahimong solusyon. Ug kini makatabang pa og duot nimo padulong sa krisis sa mental health. Ikalima, pagmatngon og paggamit sa imong cellphone, tablet o computer. Mahimo nga tagaan nimo og oras ang imong kaugalingon sa pagpahuway ani nga mga aktibidades. Kay tanan nga masubraan, makadaot. Siguraduha nga balanse ang imong screen activities o physical activities. Ug kini ipaangay nimo sa imong routine. Ang krisis sa mental health dili kini komedya. Ug mahimo seryosohon nato kini. Ato nang himuon ang mga dapat natong himuon aron kini atong malikayan. Ug mag-ampo lang ta nga ang COVID-19 pandemic mawala na gyud ni. Kung naganahan mo ani, subscribe na mo sa akong YouTube channel o follow sa akong Facebook page. Salamat!